Nindot, gila ni pakabuhatan ng pusila, oh. Street egg site ba? Puno pa dyan kay bala. Patay dito si Damulag siya kuha ka rin, kakuha itripan. Pusilon, yun ako. Street egg site, oh. Street egg site. Wala pa kari ko eh. Nari ka diya? Nagawan mo na pala kay pusil lagi. Isa mo na palitan na. Ikaw? Kuyawan mo no, patanaw na ko siyang pusilaw. Daw, kailangan ako daw. Gray mo. Daw? Street egg site ani, oy. Wala pa. Daw, kuyawan no, pusil pa ka no? Isa may pusilaw ni mo anak. Wala. Si Damulag. Kung saan yung pagpusil, sige daw. Sige daw, ikaw na pusil. Wow! Nga to, pagpusil. Unang, patay dito si Damulag. Dua, takabok magpusil ka Damulag ron. Ha? Pusilo na to si Damulag. Tara! Tara! Antira, ginako eh. Rulain pa yato. Anong pati mong mingawa ron? Asa man sila ulit og si Jikoy. Puting laaya ron ba? Uy, kadula. Uy, kagira niya kung pana. Pero sige lang, basin na yung mga agi sila diri ron. Di akong panaon. Ha? Nakitaan mo si Damulag? Asa man niya to si Damulag? Narito? Ito. Naagdi dito si Damulag, oh. Kasi plano ni mo, pusilon? Pusilon, gini mo siya? Kusog nga pusil. Sige, pusilon na to. Tara. Tara, di ka diyan sa Mulaka ka, ha? Isa. Pusilon na to na si Damulag. Sure, di ka. Matay, masig panaunta na niya. Sagot kag panaunta? Isa, baliktad mo na yung sinilas. Karong nga sinilas niya, baliktad mo na. Sige, ani ang plano. Sige, paminaw ha. Ang plano na to. Ayaw jud og liho ka ayog saba ha. Dapat limpyo ni pagkatrabaho. Dili ta dapat masakpan. Bantay ka ha. Sige. Tara. Nini lang, pwede masakpan ta. Grabe pong bata kapaspas bubaktas. Uy, pangulat po. Sige, ayos ang saba. Sakpan man ta basta imuhang ka nito ng pusil. Hinaya lang pagpusil. Hinaya lang ha. Sige, pusila na. Okay! Kisa mo tinumusil! Ay, kamudeng duwan! Nagapahapa ka mo dira ha! Wala, nakabantay. Patay dagan ta. Dagan. Sige, panagan dyan mo! Dagan. Dagan dyan! Dagan. Panagan dyan mo! Kay makian sa mo bang panaon ta mo ron! Tago. Dito saba ha. Asa na ako mga tawaan na to? Sabakit. Ayun din sabakit. Pag makitaan ta na ron, panaon dyan ta. Itutok na ni mo pusil. Asa ka nanagok hindi ka ba? Kitaan ko lagi ito ron. Panao dito taman sa akong ginawa. Oh no! Makitaan lang kita mo ron. Tanawa lang gini nyo. Libat sa mata na. Libat. Ay sa... Sa mga bunga sa lubingan ay putot? Napay buang. Duda mo ba anong kumuan na ba? Pura mang... Sila. Bakit? Kilaskout sila dito! Ayaw lingaw ka malag. Anak. Ay kung po sila! Di talagang ita kang panahon! Laro kayo pukutan na si mo! Alam sa mga anak mo. Taro nga po istorya! Di ba ka makasabot anak? Kapalanan mo. Kesa may nasulong nga po silon ko! Kaya ulit. Ulit! Agay! Kilaskaw ka mata ka! Ano, Ray? Di! Napay paano-ano, Di!